Hello guys, tuhin ko ni. Lam to sing kay Wai, galing tayo kay Kaya. Kilo Rex. Kilo Rex na hut pa na niya. Eh, tala pika sila. Ang tayo kaya. Kilo Rex niya. Anh nộp thâu này. Kenapa lagi sebelah? Rahul tu apa? Cawan Rahul. Tol bảo thêm Pak. Liên lâu bol na sa peten tuin to ka bang tingol lawak ansar ha. Ha? Pai bang tuin na ahu Driver. Hey, clip lawin basonte.